Konnichiwa na guys. Taro nga sayang habon. Ano na nga. Jadi harap rugikan guys maka wan guys. Agay ka. Anak pud. Ah. Tabanog. Para makabuhi pagkatod. Baliho na to guys kay aron. Agay. Nanunok. Agay mangulay man. Mangulay mag-amo di ano. Palo. Ano eh? Ucinta kataga versus usa kataga. To, isa kataga araw ida, ucinta kataga. Udah hinapit guys. Burung. Bulit guys. Bulit guys.
guys, sabo din eh. Sabo din guys. Sabo na guys. Hindi gagarkarag. Gagarkarag jag pamantay. Utsin takataga versus isa kataga. Ikaon ko. Nihara tang alas 11 sa palis guys. Udto. Bigikan kay wa ano ko kalawod kag kado kay panggi monitor ang makina. Lagdo mo guys. Numero 10 niya ang gamit guys. Yung mga followers ng mga mananagat, 10 ni minitros atong gamit kay pag upo na sila. Uy, duradoy. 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 Ay, pas. Kalha ka. Asa di ka pa doon? Kalha ka. Lukso dia.
Sabun ng lalo. Oh, gulangan-langan raman eh. Aksok sahab ni ga ulit na guys kay ulit na sa joke nagkakahoy. Kaya na pa yung meeting ro, civil meeting sa barangay. Karoon po ko ng video guys kay nga na. Anihaw ako mo video kay bawal kayo.
mukaon. Sop nag-adlaw. Lagi dagnan ang gamit. Sabitara ko si abon. Risyo po ka. Yan, tumibuo. Wow, tulingan. Enggak awak. Guys, oh. Sarap kebukuan guys, matang baka. Urut nagulpong sa awan. Bunga ni ito. Budlos. Tagel na ni. Mukaon guys. Kubi na guys. Tulingan. Yung kano, tulingan. Okay. Tulingan guys, tulingan. Nga badlitan guys, gagmay. Dili di gagmay. Adong na bugulang galong. Sila ra kabuto. Sinabilan ana. May upat, may isa. Primero dagan man. 2 kilo kapin na to primero bita.
Agay, kubil po guys. Kita. Gitu guys. Ya tagagbal kanan am. Magaw, manukos ka magaw ha? Ha? Oh. Ala sa bulinas wag naron, upuan po ko. Gatubil ka? Gatubil ka? Pagtubil ba? Nasa na ho, kay puno na ho. Ato ko uli kayo nagsagbot. Uli na to. Uli na to labong. Lamdag pa. Puno na ako.